Kining maong ebanghelyo sahay mausan ni ang gamitog atake sa mga laing tinuhuan or kanang naglagot sa mga pari kay dili lagi tawgon og amahan niya kamo kay mutawag mamunamo og father mao na nga siya igo na mo anang kuan gi-warning ni Kristo na nga di gyud mo kasud og langit niya patawag pa gyud mo pangulo dahig ani tanan pangulos Pilipinas, pangulos lungsod, pangulos barangay, pangulo sa organisasyon patay ni tanan hasta Santo Papa. Mga igsoon, ang punto ni Kristo dinhi dili ang titulo kung dili ang desire, ang pangandoy, ang paningkamot. Unsa may imong gipaningkamutan karon nga mahimo kang labaw sa tanan o mahimo kang alagad sa tanan. Bisag unsa pay i-title nato, basta ang atong kasing-kasing og mga buhat nangandoy og naningkamot sa pagpaubos o pag-alagad, bisag unsa pay i-title, dili na siya mo matter kay kini manggong kasing-kasing maoy hukman sa Ginoo, dili ang gitawag sa mga tao nato. Unang importante kayo sama nako nga pari, dili ko magpatawag o dili ko mangandoy nga tagaan gyud kog espesyal nga pagtagad, tagaan gyud ko sa tanan akong isulti tumanon gyud, kung dili mangandoy ko nga makaalagad ko sa akong katawhan. Nya og mo tahod gyud mo nako, inyo gyud kong tawag og father, nya bisag unsay akong isulti inyo gyung sundon, aw inyo sad nang kuan, inyo sad na siyang kaugalingong merito. Kay matod pa ni Kristo, ang dunay katungod sa paghubad sa balaod ni Moises, paminawa. Sunda ang ilang gisulti. O di sa ato pa nakatuman na mos pagsunod sa gisulti. Pero niingos Kristo, ayaw sunda ang ilang gibuhat kung nasupak na ni siya sa pagtulunan sa Ginoo. Pananglitan, musulti ang pare nga palit mog slat. Sama na, nasupak o nauyon? Ay siguro, pamalandongin ninyo maayo. Kay haron dili sad mo mga sipyat. Nya unsa may sukdanan nga nahiuyon sa sugo sa Ginoo, ang maosang pulong kun makahatag og pagpalambo sa atong pagtuo og kasuod sa Ginoo. Kana bang makapalambo ba? Haron dili ta mapariha sa mga tao nga matod pa ni sa unang pagbasa, mura mog mga tao sa Sodoma o Gomora, gasigig angkon nga kunuhay akong mga sumusunod, pero ang ilang mga gibuhat nakapawagtang na sa pagtuo. Nanglitan, palit mog slat niya atong gamitos kapilinya na karon konsekreta na gani na. Munas ginhawa ganing control sa crowd kay tungod lagi sa kadaghan ba sa muadto ana. Unsa man nganong daghan mang muadto sa to pa lambo ang pagtuo. So kamong tanan nga nakapalit, kitang tanan nga nakapalit og slot para itukod anang kapilinya og para atong gastuon para niining umaabot nga konsekrisyon karong Abril 4 sa mata sa Ginoo, maayo ang atong gibuhat kay nilambo man, makapalambo mas pagtuo. Sunan ka hastang mga resorts dito o kanang mga puy-anan nga mga balay, full pack. Fully book. Murasag panahon sa Valentine's Day ba, ang tanang mga motels o hotels kuno fully book. Nisuway bita kog tawag ka usa pag Valentine's pagka 12 man siguro to, kanang February 12 or 13 nga kunuhay ba magpabuko, pero gidawat pa ko magpabuk sa gita tingali ko ato. Nisuway ko, uy, balibad man tanan, balibad gyud tanan, fully book na mi katong wala pay pandemic ba.
Kay na lagi hungiho nga mapulibok yung kuno na tanang mga motels o hotels. Ambot. As testingin ninyo karon wa naman kay pandemic basig makaabot awa na lapas naman de sunod tuig na lang sad ana. Kadto dito kada 13 kanang kada 13 sa buwan kay mao man ay ato ditong kuan. Sugod adto mga Disyembre hangtod karon murag lisod kay ka makapabuk dito og mga resorts o mga puy-anan kay mapuno-puno lagi. Di sa tupan ni Lambo pagtuo. Mo na karon gi-control na lang ni naay mga wristbands nga ipang hatag para maka-appeal ni anang main event karong Abril 4. Magsugod man ang event ana og Abril 3 sa gabi. Abril 3 pa lang sa alas 12 mao toy plano sirad-an na ang quadrangle sa tong ground sa main ground sa Kapilinya nga musod nag mga 6,000 ka mga kuan tao sirad-an na niya ang makasud katurang dunay wristbands niya nangutana ko na initial nga text nako si Father Lyndon Ruiz kanang Paris Priest sa San Remigio nga mao say main gyud nga nag-atiman ron aning atong Kapilinya ingon siya kuan kuno murag gi-distribute sa mga parokya ang wristbands nya mura kunog dinhi sa ato o pamsa ako pang giklaro sa atong official nga kuan gyud in charge mga 250 ra ka wristbands ang ihatag so ang gikan dinhi maximum ra ta og 250 ang makaadto nya nganong gi-control man na ang crowd tungod kay dagdagan lagi kaayo so kanindot ana kitang nag-donate ani sobra gud ta 30,000 sa record ba gikan atong pagtukod hangtod karong consecration sobra ta 30,000 ka mga donors katong namalit og slots di kita masud dito pero kasing-kasing sa Ginoo masud tang tanan gani kuwang pa munang palit pa kuwang nya dili ang pagsud dito dili ang pag-apil aning ni ang consecration maoy atong tuburan sa grasya usa lang na siya pero ang dako kay grasya kita nganing tabang niini nga hilom lang tingali inigadto nato dito pipila ninyo ingnon dayon mo guard dito asa imong wristband ma'am nga maingon dayon ka haladay wa ra ba ko ana maka pwede ko musod adi pwede di pwede adto la sa kasdaplin ingka Lord bisag dili ko pwede musod physically pero ang akong gipalit na slots nga munas ginhawa gito na akong tigom tungod sa akong dakong gugma nimo na naman to sa imong record na naman to sa imong kasing-kasing so di na ka dito makiglalis di na ka magsigigingon ha di ko nimo pasudlon nga nakapalit kog napo ka slots para matukod ng naang Kapilinya di ko nimo pasudlon hibaw ba kaday narang resibo nya itamparos dayon nimo sa naong sa katong gabantay ba ana nya do na pa kay merit dito wa na mo na ingos Kristo ang nagpaubos ipataas ang nagpataas ipaubos nya kinahanglan kuno ta nga mahimo gitang alagad sa tanan ug kitang namalit aning slots mao tamong meeting dito pangutana ko nila Father Sian pila may imong VIPs kay atong tagaag special ID nako pastilan Monsignor og tagaan yung special ID 30,000 na kabuok more or less bitagae kog ID ana oh di na madaoy di madaha mga 5 lang nako di madaoy kahit di na importante ay tagaan pag special ID nga perti na ng espesyala nila dito kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Fatima special na kay na sila kanang pag-atin-atin diha ay kuan na lang na physical na lang na mo na ingos Kristo ayaw na ninyo himua aron lang mo dahigon ayaw mo pagpakita sa publiko pero makita gyud daw praise the Lord pero ayaw na pangandoy nga makita gyud sa publiko ang importante ang atong kasing-kasing unsa may atong gugmas Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo
Ginoo, ayaw kami tagda. Sa to, dira di ay sipyat. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sinunan ka na, kinsa man ning mga matarong nga makakita gyud sa makaluluwas nga gahom sa Dios, ang mga taong kansang kasing-kasing nangandoy nga matuman niya ang sugo sa Ginoo. Wa ra gilaing pangandoy nga matuman ang sugo sa Ginoo. Daygon man o sawayon siya humanyag tuman, masabtan man o dili masabtan, okay ra gyud. So kamong mga asawa, tumana ang sugo sa Ginoo ngadto inyong bana, nga way pagpangandoy nga masabtan kas imong bana, nga gamahal day kaniya, mao din ang maglungag kag sayo, ayohon gini mo glaba ang iyang mga gisulob na nabulingon na, imo jong utahon og maayo tungod sa imong gugma nya, mudan gyapon kas imong bana, sa man imong nutawan diri ay danghang naong nimo mo ni hurot og limpyong buling ana baron ana kadtoy gusto nako unsa mo pa to nimo labhi sabaan pa jud ana. Sige lang, dawata lang nya mulungag pa jud ka, magluto kag para pagkaon, way lami ani liwat nis naong nimo way lami ana. Sige lang, saon man gyud nga ang lami niya kato namang silingan. Katubang to, kuanan din siya, balutuan din siya spaghetti niya, maghinungitay dayon sila dito, anaon niya, og mo mansa diri, tapuhan din tisyo yang diri ari. Mo man ay ingon anak ka sweet mo ng mga kabit. Oo, nang lami kay to ikaw anak kay lami. Sige lang. Sige lang. Ganang total sa imong kasing-kasing gugma magito imong gipakita. Og sa Ginoo nindot kay na siya. Kaysa kadtong ila ditong sweet kaayo, hinungitay, tuyok-tuyokon pa ng spaghetti, ana-anaon, suyop-suyop pa, suyopon ba? Na. Nya magpalit pa gina sila milk tea, nya usara ka straw ilang gamiton, ana imo sa dawa, ana ba. Sweet kay na sila dito, lami kay na silang patyon. Pero ayaw na anak pang una-una, alagari gina, alagari. Na si Kristo, diri sa atong kanaganing sana ebanghelyo, gipakita giniya nga musunod lang kita aning mga tao nga kunuhay authority. Tungod kay authority man sila, pero ayaw lagsunda ang ilang gibuhat. Tanang malipay jud ko nga kanaganing dinhi sad nisunod sad mo nako kay daghan kayong mutuo inigingon ako palit mog slot. Ako sad ni palit masad ko ana god, palit masad ko. Karon ang atong sos BF para sa atong pista na natay halin gahapon as of gahapon nga 1,300 slots. Praise the Lord. 6,700 na lang. Pero wa may nipalit og DOPS SBF MM gahapon. Basin pagkaroon mo sugod na magpalit, no? Tala niya na mahibawag na abagitay halin ato. Katubang para sa atong mga projects din hiba. Pero siguro alang sa ning pista kay masig di hinunta ka celebrate. Pero arang-arang na lang ni. SOS BF tag 500 per slot na naatay 6,700 nga available pa. Hangtod ni nato pamaligya sa Holy Week kay apil mang Holy Week ani mga April 17 or 10 ana horot ni. Pero ang atong panginahanglan nga dako-dako karon gyung April 31 to March 31 to April 9 atong pista. Hutdan ninyong palit. I-appeal po ang paghunahuna aning atong once and for all projects kaning atong DOPS SBF MM. Kaya nga naman sa ako nang gikaingon nag-negative na ta sa atong church projects pero man hinunta gi-pressure pero anang tungod ba sa ato sang kaikog sa atong mga igsuon dinhi nga sige pa der kay anugon kay nagdi na mabayaran yutaa kay magamit na nato. Sige hatag sila og ilang kanibang o pa man to sige man ta kapilinya may atong gi-focus di
sila lang usay mo ini hatag og para ipamayad nato ani mga 8 million maning nabayad nato aning ato mga yuta mo nang nangapurma na diha ana. So ato sa ni silang tagaan og refund nya una patapadayon og tukod ani mga structures labi na gid diri sa atong kumbento. Magkuan beta ni mag groundbreaking ta karong pista atong hangyoon si Archbishop na siya mo groundbreaking diri. May tag mag-groundbreaking haron do na dayoy mutokod ako lang kutob ra ta groundbreaking nya wa na mo palit og slot awa na mahilis ra po ng groundbreaking wala na tay ikapatukod pero dako kay ko kumpiyansa ninyo mga buutan kay mustanan di san mo katugot nga si San Vicente Ferrer og ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario atong segunda patron nga mauwawan or maingnan ba nga na tugatugag tabang sa kapilinya nya silang parokya dili katukod. Kauwaw na to ana. Labaw na tang mga parishioners dinhi nga atong gimahal gining parokyaha nya karon daghan na kayo mo nga mga online parishioners. Bato gining tukuron pero kini mag-agad sa gugma nato ngadto sa Ginoo. Ug mao nay sukdanan sa tinuod nga dungog o merito ngadto sa Ginoo. Una iguli ron ninyo sa inyo pagpakasulugoon na mo ha ayaw na mo panugo. Ana ako sad din adyo ko manugo aning sakristan. Mamalihog na lang ko dong palihog usban ang imong binuhatan kay kun dili biya na lang dire. Anaon ako adili oy ko balik lang yapon dire kay aron makaton ka naon ba nya di na gyud kasab-an. No? Nitanaw na ko ang sakristan siya. Naot po ta matuman ang gipamulong nimo. Isig lang tagkuan, isig lang tag panigkamot din sa makauna lang og tuman. Di na lang ta magkuntis-kunt magtinulisukay. Karon bitaw kani ato mga politicians malingaw kay kung magtan-aw ng ilang mga post ang inigpost aring usab nindot kay sila nahimo kunuhay mo kontra sa tong usasad di na mao patakala na fake news na nasad do na sa to nindot dito pikas isultib makaingos to blibab mo ingon sa tong pikas fake news na sige sila tinulisukay sige sila og hinapakay lapok hangtod na gid ni mahuman ang eleksyon ug hangtod na lang sad moabot ang sunod nga eleksyon maunay gisaway ni Kristo kanang maong mga batasan maunay gisaway ni Kristo mauna sila ang mga impiernohonon nga mga pangulo kusog kaayong manaway sa ilang isig ka kunuhay leader nya sa ilang kaugalingon way paningkamot nga mahimong tinuod nga sulugoon. Sige silang kuntis-kuntis kinsay kinadaghanan og mitambong sa ilang rally pero wa magkuntis kinsay kinadaghanan nilag gialagaran sa hilom. Mabati man gud nato kanang gialagaran imo di na kinahanglan ako didto ko ako'y gahimon ako kanang mga leaders o mga politicians nga magsigig angko nya butangan pag yung ilangan diha mga wa na yayo kanang way ibutang nya dati daghang nakita nya way gibutang ba nya daghan kitag nakita ma-feel man nato kinsa gud tayo makalimod ana nga public works man ang ilang gibuhat kana mo imo testimonya nya wa na lang nang butang-butang diha muna dinis ato ako ginagitudlo ninyo wa gyud i-announce nga donor dinhi lipay mo ana wa ako lipay sa guana og nalipay ko nga naa pa gani mo donate nato dinhi mo palit og slot tag 100 naa pa gani 1,000 naa pay 3,000 slots naka-experience ta ana nga nipalit nga magsigi jog warning pader ayaw biya gid in town i-announce nako ang resibo ako ayaw na nang resibo pader diha na lang na kay nahibaw nang Ginoo ana ni imo palit og tag usara ka slot pagkayaw-yawan pader ngano hasta pa nang mupamisa dinhi og di mabasa diri ang ilang pamisa dadon pa mang resibo ngadto sa opisina hapit na malang itamparo sa naong sa sekretary ngano wa man ni mabasa ayaw in taon mo ana di na kinahanglang basahon gani diri kuan na lang ang ato kanang
formality nila na nga gibasa, pero sa kasing-kasing sa Ginoo, pagsuwat pa lang nimo ngan sa kalag o paghatag nimo pamisa, wa na, registered na dito. Ayaw na lang nahuwatang roll call dire. Kaya usay, masayop ra ba sa nag-pronounce na, samot na yun. Ang imong gihatag o ang kasing-kasing nimo nga naghatag, maunay ma-register sa Ginoo, dili ang public announcement or publication na ng imong gihatag. Muna atong yampo atong mga politicians nga daghan unta nila kung mahimo silang tanan, mahimong mga humble servants, maalagaron, labaw na gid ning mga pari o mga obispo nga mulahi unta ni aning atong mga leaders nga mga garbuhon kay tanan nga magsigi og pagpasiatab anang among mga nabuhat kunuhay, magpaubos unta ming tanan, kitang tanan, kay mao ni gikinahanglan ron sa kalibutan aron di ta magsigig gubat og pinatyanay to the max. Tan-aw ko sa gabi sa kanang naigipos na ang mga patay sa Ukraine gipanghog na lang atong dako kay nilang kuan siging hog niya ang naghog sa dito maglingo-lingo kay mga pulis ba ighog nila ngadto pamutos sige na lang hog murag gahog og basura ngadto kay mas grave na gyud niya ang mga kaliwat atuwa na diha na makwit na millions of them na makwit niya thousands of them ang gipanghog ngadto sa lubnganan. Di ta maluoy ana apil ng mga bata tungod nas garbo ni patay na ta. Ubaw na ingos Kristo, milad kay ng buhata, ayaw na ninyo sunda. Pero ang ilang gisulti, sunda lang. Pero ang ilang gibuhat, ayaw. Kay mo resulta na pinatyanay. Nindog na tayo.